The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed, and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Psalm 119, 105 says, Your word is a lamp unto my feet and a light unto my path. Mark 13:10, and the gospel must first be preached to all the nations. Amos 8:11, Behold, the days come, saith the Lord God, that I will send a famine in the land, not a famine of bread, nor a thirst for water, but for hearing the words of the Lord. Psalm chapter 1, verses 1 to 3. Blessed is the man who does not walk in the counsel of the wicked, or stand in the way of sinners, or sit in the seat of mockers. But his delight is in the law of the Lord, and on his law he meditates day and night. He is like a tree planted by streams of water, which yields its fruit in season, and whose leaf does not wither. Whatever he does prospers. Romans 1:16-17, For I am not ashamed of the gospel of Christ, for it is the power of God unto salvation to every one that believeth, to the Jew first, and also to the Greek. For therein is the righteousness of God revealed from faith to faith, as it is written, the just shall live by faith. Always give yourselves fully to the work of the Lord, because you know that your labor in the Lord is not in vain. As we labor in the Lord faithfully, we wait patiently on the Lord, who makes things grow. Matthew 6:19-21. Do not store up for yourselves treasures on earth, where moth and rust destroy, and where thieves break in and steal. But store up for yourselves treasures in heaven, where neither moth nor rust destroys, and where thieves do not break in or steal. For where your treasure is, there your heart will be also. For the word of the cross is foolishness to those who are perishing, but to us who are being saved, it is the power of God. Sa dili pa kita magapadayon sa atong pagtuon sa pulong sa Dios nining adlaw, gikinahanglan nato ang pagsusi sa tagsa-tagsa nato kakalag, kung napaba kita'y mga sala nga atong tipig-tipigan diya sa atong galamhan, kay kini mahimo lamang babag sa atong pagabuhaton nga pagtuon sa pulong sa Dios. Busa gikinahanglan nga atong paggamit sa prinsipyo sa 1 John 1:9, which we call the rebound technique, aron kita maandam kung maayo gayud sa atong pagkikabitay sa pulong sa Dios. 1 John 1:9 says, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Wala lang kanimo higala nga wala pa'y kaluwasan. You are still an unbeliever. You are invited to use your free will. Gamita ka ng imong kabubuton sa paghimo sa labing maynungdanong desisyon nga imong mahimo sa tibuok mong kinabuhi.
the most important decision, the decision to believe in Jesus Christ as your Lord and Savior. Aron ikaw usab sibo o may luna nini nga itong pagabuhaton nga pagtuon sa pulong sa Dios, busa sa hilom magandam ta sa itong kaugalingon. Let us pray. Ama namo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo sa imong grasya nga nagalihok pa sa among kinabuhi. Imo pa kaming dala dinhi karon timailhan nga imo kaming gihatag kay gayunan o Dios nga makapadayon kami sa pagtuon sa imong pulong which is our spiritual momentum to be able to attain our common objective as believers, imong mga anak, which is spiritual maturity, where we can reach the stage of capacity for life. Musa, lamdagi kami og dugang niining adlaw, Dios, sa among pagpadayon sa pagtuon sa imong pulong. Salamat niining among Bible study through the YouTube, ubos sa Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo, among bugtong manluluwas. Amen. Well, maayong adlaw sa tanan. Welcome no sab nining atong pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios ning adlaw. O pasalamat na sa Dios nga gipabuhi pa kita kini gumikan lang sa iyang iyang tuyo, iyang kabubuton, o sa iyang kaluoy, sa iyang gugma, o sa iyang grasya. Musa, ato karong pahimuslan sa pagpadayon, dining atong spiritual momentum. Okay. Karong adlaw, doon tayo lain sab nga pagtulunan nga atong giuluhan kiniog practicing our Christianity. Ang buti pa sabot nga ang atong pag-ingnon ta pagbansay sa atong pagkristohanon, pagbansay sa imong pagkamagtotoo. Okay? Una sa tanan, bisag unsang matang sa sports, paugnat sa kusog, mabaseball man kana o mabasketball, naagyud ang mga magdudua nga matawag ta nga mga batid o mga bantugang magdudula. O kini sila ilado na nga mga atlet, labaw sa ubang mga atlet. Now sa in English, gitawag ta kini sila mga superstar o mga bayani. Ang uban, mga legend na gyud. Karon, unsa man ang sagad nga anaa niini nilang mga bayani, kini mga legend. Well, dayag na lang wa kini sila mamahimong mga bayani suod ba lang sa usa ka adlaw. Kay miagi ang tinuod, miagi kini sila kahago o dili tiaw nga pagbansay kun itandi sila sa uban, di ba? Tinuod mi Google gyud kini sila panahon, mihalad sa ilang mga kusog o kakugi sa pagbansay, sa tuman nga kakugi o kana mao'y nakapaugmad nila o dayag na lang mao'y nakapalampos nila sa ila karong kalampusan sa ilang karera sa kinabuhi, mga kampiyon. Matawag na nato kini silang mga kampiyon. Now, kitang mga magtutuo, we believers, nanginahanglan usab og mga spiritual superstar sama sa maong mga malampuson nga mga atlet. Dili maingon tang mga headline grabbers, kundi mga hilom lang nga mga bayani. Kinsa nasayod pag-ayo sa kabubuton sa Dios, sa ilang mga kinabuhi, ug kinsa nagtuman gyud sa maong kabubuton. Now,
nagatuon kini sila sa pagtulunan sa Biblia, sa madinuputon o matinudanon sila sa ilang pagsunod sa plano sa Dios. Ang ila usab nga kinabuhi puno kini sa pagkamakugihon. Sanglit sa ato ng nasayran, ang pagtuon na ginahanglan man og kakugi sa pagbuhat niya na. Apan ang ilang ganti, mas labaw pa kabililhon kaysa madawat sa labing bantugang atlet. Now ang Dios, musulti nga to kanila og maayo, buutan ka o matinumanon nga sulugoon. Kay kasaligan ka man sa diyutay, pialan ko ikaw sa daghan. Dali, sud nga ri, ug ambit sa akong kalipay. Sa in-English pa, well done, my good and faithful servant. You are faithful over a few things. I will make you ruler over many things. Enter into the joy of the Lord. Matthew 25, verse 21. Now, ang mga uluhan sa mga balita karong mga panahon na, tinuod magkapalisang yan. Magkapalisang. Mga nagingon sa akong higalag tugkan tagkabuhi na ay mga gagmay pang mga bata na musil na og laing mga bata. Yan, naasay mga ginikanan nga mipatay sa ilang kaugalingong mga anak. Yan, naapoy mga bata, ipatay sa ilang kaugalingong mga ginikanan. Pusos, grabe. Na ay mga bata nga nanggihikog, labi na karong panahon na, murag rampant, murag ning dagsang kini. Nanggihikog mga bata pa. Mga kagubot, o mga kaguliyang sa atong mga kadalanan, sa atong mga eskwelahan, sa atong mga Pinoyanan. Pangutana, usa ka ba ka espirituhanong bayani nga makasudong nining maong mga kagubot sa atong palibot? O makabarog ka ba sa tuman nga kalig-on, kalinaw o paglaom? Usa ra gyud kabutang ang siguro ingon nga sama sa usa ka atlet kanang mao nga kalig-on sa sulod o kalinaw sa una-una, wa mutungha sa ingon kakalit, di ba? Kay ngano man, tungod kay ang espirituhanong mga kahanas, spiritual skills, kinahanglan mang bansayon kini sa tibuok tang kinabuhi kung buot kita nga makakaton, makakabot sa atong tumong ingon nga mga magtotoo nga maong espirituhan ng paghamtong, spiritual maturity. Yano man lang ang tinubdan sa atong kalinaw sa una-una, ingon man sa atong kalipay, ug kini mao ang atong pagtuo kang Ginoong Kristo ingon nga manluluwas, sundan kini sa adlaw-adlaw ta nga pagtuon sa iyang pulong ug sa paggamit niini. Gamiton gyud ang atong nakatunan, gamiton nato sa atong kinabuhi aron sa pagkabot niya ng espirituhanong pagkahamtong o sa paghimaya naon niya sa Dios. Now, unas tanan, yano nga paagis kaluwasan, yano, naibaw naman kanini, review man lang ni ato karon. Kung imo nang gituhuan si Ginoong Kristo ingon nga imong personal nga manluluwas, kinahanglan nga imong masabtan ang paagi sa imong pagkaluwas aron sa ingon niya na imo masangyaw ang maayong balita, imo kining ipaambit, imo masangyaw ang maayong balita ug ingon man makasugod ka sa pagbansay sa imong pagpadayon sa pagkinabuhi ngadto sa paghamtong espirituhanon. Now, apan kung wa ka pa makadawat kang Kristo ingon nga imong manluluwas, kining maong kasayuran
magkapausab sa eternal o dayon mong padulngan o makapasugod kanimo sa pagsubay sa matuod nga kalipay dinhi karon sa panahon hangtod na sa kangturan. Now, una, ang Diyos nga Amahan, God the Father, may pada sa iyang anak nga si Ginoong Jesucristo. Kinsa namatay isip atong personal nga puli. He was our substitute. Namatay siya dito sa krus. Kung tuuhan ta si Kristo, nagpasabot ka na nga atong gidawat ka ng kamatuoran o katinuoran. Kamatod pa si 2 Corintios 5:21, siya, kinisisiya mo si Ginoong Jesucristo, kinsa walay sala, gihimong sala alang kanato. Aron sa ingon niya na, kita mamahimong pagkamatarong sa Dios pinagi kaniya. Sa laing pagkasulti, si Ginoong Jesucristo wa gyud makabuhat og bisag gamayng sala. Apan bisan pa niya na gihukman siya gumikan sa tananta nga mga sala nga atong nabuhat ug sa mga sala nga ato pang pagabuhaton. Iyang gidawat ang ato untang silot dito sa iyang lawas. Si Ginoong Jesucristo mismo mao ang miangkon sa tananta nga mga sala dito sa iyang lawas samtang gilansang siya sa krus aron sa maong paagi kita kinsa mga patay gumikan sa sala makakinabuhi uban sa pagkamatarong. Nanas 1 Pedro 2:24. Now, kining konsepto sa lubos nga pagpasakit ginahulagway pinagig libuan ka mga pagi. Usas mga kasaysayan nagbatbat bahin og usa ka kriminal kinsa nakabuhat og mga mangilingig nga krimen o gisintensyahan sa kamatayon. Now, samtang gihigot na pagpahiluna sa magbibitay ang pisi dito sa liog sa maong kriminal, dinhay usa ka wahi ilhing tao ang miduol sa bitayunon nga kriminal og miingon og ako ray magpakamatay puli kanimo. Ako ang imong puli. Dili ka kinahanglang mamatay. Ako ang magpakamatay alang kanimo. Now, ang tao nga sad-an nakurat pagayo og nagkanayan og apan ako may nakabuhat sa mga krimen. Ang ay kong patyon tungod sa maong mga krimen. Tininuod ka ba gyud? Miyango ang maong tao ug nagkanayon. Nakasabot ko nga sad-an ka ug nga angay kang mamatay apan kinabubuton kong mo voluntaryo sa pagpuli sa imong dapit. Kinahanglang mamatay ako aron ikaw mabuhi. Now, human niadto gikuha sa waihilhing tao ang pisi nga gihigot sa liog sa kriminal o gibutang kini niya sa iyang liog. Ang tao nga inosente kinabubutong nagpakamatay puli sa tao nga sad-an. Ang tao nga sad-an nagpabiling sad-an, of course. Apan buhi kini siya o gibuhian. Pues, gawas no na siya. He was alive and free. Susama usab niya ng paagiha nga si Ginoong Jesucristo mipuli sa atong dapit. Kita ang mga sad-an. Apan siya namatay isip puli alang kanato nga sa maong paagi di na kita kinahanglang mo atubang og silot nga kamatayon nga angay unta kanato og pagkinabuhi sa eternidad didto sa linaw sa kalayo.
Hinoon, wa kini magpasabot nga miadto gyud siya sa linaw sa kalayo, isip puli alang kanato. Kini nagpasabot lang nga didto sa krus si Ginoong Hesukristo naiagom sa silot ug namatay spiritually dead. Ug unya namatay physicalmente, isip puli alang kanato. Now, ang labing tinuod, kita ra ba gyud unta ang angay ilansang dito sa krus? Ingon nga silot tungod sa atong mga kasalanan. Mga dagko tang mga makasasala. Si Ginoong Hesukristo, kinsa hingpit nga Dios ug tao, siya hinuon mo mipuli sa atong dapit. Now, ang gisulti diya sa Hebrewanon, Kapitulo 9, versikulo 26b, karon nga naginapos na ang tanang panahon, nagpakita siya sa makausa, ug alang sa tanang panahon, aron pagwagtang sa sala, pinaagi sa paghalad sa iyang kaugalingon. Now, niya ikaduha nga punto akong dadon diyan nimo. Wa tay pagabuhaton sa kaluwasan gawas lamang sa pagpili nga atong tuuhan si Ginoong Hesukristo ingon nga atong manluluwas. Sa dihang gibuhat sa Dios ang kaliwatan sa tao, iya kitang gihatagan matag usa kanato, iyang gihatagag kagawasan sa paghimo og atong kaugalingong mga desisyon. Mao na gitawag nato og free will. Ang Dios nungka nga mupugos ni bisan kinsa sa pagtuman sa iyang kabuton. Dili gyud siya mamugos. Mahimo ta ang pagpili alang kaniya. Nga gitawag kini og positibong kabubuton, positive volition. O mahimo sab nato ang pagpili bato kaniya. Nga gitawag ka nag negatibong kabubuton, negative volition. Gikinahanglan ta ang pagpili sa pagtuo kang Kristo ingon nga atong manluluwas. Unsa may gisulti diya sa mga buhat, Kapitulo 16, versikulo 31. Tumuo ka kang Ginoong Hesukristo ug ikaw maluwas. Now, bilyon ka bilyon nga katuigan kaniadto sa iyang manindot nga pagkasayod sa tanan kon omniscient, ang Dios nga mahan misud-ong ngadto sa palaabuton in the future. O iyang nakita ang imong positibong kabubuton. Nasayra niya nga mutubag ka sa positibong pag-uyon ngadto sa maayong balita sa kaluwasan. Ug nga ikaw mutuo kang Ginoong Hesukristo ingon nga imong maluluwas. Iyang nasayran kadto. Iyang nasayran sa kaniadtong binilyon ka mga katuigan na ang milabay nga tungod sa imong positibo nga pagpili, ikaw magkinabuhi na unya sa eternidad uban kaniya dito sa langit, diin saluhan mo ang iyang kalipay hangtod sa wanay katapusan. Didto niya sa langit, dili na mahulagway ug dili na matukib ang dayon ug hingpit nga kalipay. You cannot describe the happiness, the joy that you are going to enjoy there. Now, dihas pinadayag 21:4 ngadto sa 5, kini nagkanayon sa pag-ingon wala na didto'y kamatayon ni kasubo ni paghilak. Wala na didto'y kasakit. Ang daang mga butang nangagi na. Sudunga, ang tanang butang nahimo ng bag-o. Klaro kaayo ka na nga pagkasulti. Diha usab sa 1 Korinto 2:9 kini nagkanayon way mata ang nakakita, way daunggan ang nakadungog,
ug wa pay kasing-kasing ang mibati sa mga manindot nga butang nga giandam sa Dios alang ni adtong nahigugma kaniya. Now, ikatulong punto nga kung dadon diha nimo. Angay masayran sa usa ka dili Kristohanon, for a non-believer, nga siya nahisalag, he is lost. Una pa siya makaamgo nga nanginahanglan siya usa ka manluluwas. Usa ka sugilanon nagaingon dinhi nga diha toy usa ka tawo namusil sa kalasangan. Sa iyang pagpadayon sa iyang kanang hunting trip didto sa maong kalasangan, nakahibalag siyang tao nga nawa apan wa masayod nga nawa diay siya. Iyang gipakaingon nga nagapaingon siya ngadto sa kampo nga sukaranan o base camp. Panawagid siya. Ang tao nga nang hunting, may pahibawas tao nga nawa nga ang kampo nga iya untang padulungan atua sa laing direksyon. Ang iyang tubag mao nga malagmit yung nawa kuda. Oo, nawa gyud. Nawa gyud tinuod tong tawhana. Apan wa lang siya makaamgo hangtod nga giingnan kini siya. Now, sa higayon nga musulti nga ngadto sa usa ka dili Kristohanon bahin sa pagdawat kang Kristo ingon nga iyang personal nga manluluwas, gikinahanglan ang iyang pagkaamgo niya ng higayuna mismo nga siya nahisalag, he is lost. Ay kung di man siya makaamgo, di gyud siya makasabot nga siya nanginahanglag kaluwasan, kinahanglang luwason. Now, ang Lucas 19:10 nagkanayon niini. Ug kay mianhi ang anak sa tao aron pagpanghita ug pagluwas sa nawala. Ug diha usab sa Lucas 15:3 ngadto sa 7 nag-ingon kini. Tungod niini misugilon kanila si Jesus ug usa ka sambingay. Pananglit, usa kaninyo may usa ka gatos ka karnero ug nawala ang usa niini. Unsa may iyang buhaton? Iyang biyaan ang 99 didto sa sibsibanan ug pangitaon niya ang nawala nga karnero hangtod nga kini iyang makitan, makaplagan. Sa makitaan na niya kini, malipay siya pagayo ug iya kining pas-anon ug dad-on pagbalik ngadto sa ila. Unya iyang dapiton ang iyang mga higala ug mga silingan, maglipay kita kay akong nakaplagan ang nawala kong karnero. Sultihan ko kamo nga ingon usab niini ang mahitabo. Mas dako ang kalipay dito sa langit tungod sa usa ka makasasala nga naghinulsol kaysa 99 ka tawo nga matarong nga wala magkinahanglan sa paghinulsol. Now, matag usa ka nato. Matag usa ka tawo. Na tawo ni ining kalibutana sa kahimtang nga nahisalaag o nawala. Sanglit kitang tanan na nga tawo mangpatay spiritualmente. We were born spiritually dead tungod sa original nga sala nga nabuhat sa atong mga original po nga mga ginikanan. Ug busa kitang tanan nahimulag sa Dios. Matod pa sa 1 Pedro 2:25, kamo kaniadto sama sa mga karnero nga nangasaag. Subo gyud palandungon nga ang bagang duot sa katawhan karong panahona nahisaag gikan sa Dios. Ilang gisaligan sa hingpit ang mga mini nga mga pagkasiguro sampananglit sa ilang mga dagkong depositos bangko o ang mga kapangakuhan sa ilang mga
panimalay ngadto sa ilang katilingban, ilang gisaligan ang ilang kaugalingong mga kahanas, mga kabangkaagan, o kaha ang ilang katahom. Wa nila dahuma, nga usa lamang kakatalagman, mo'y mutangtang niini nilang tanan sa daklit nga higayon. Ang grabe pa, kay wa kini sila alamag nga sila nahisalaag ug nga nagkinahanglag kaluwasan. Nagkinahanglang maluwas. Ang Salmo 118, versikulo 8 ngadto sa 9, nagkanayon niini. Mas maayo pa ang pagdangop sa Ginoo kaysa pagsalig sa tao. Ato ning ipadayon ugma. Ayaw sipyat sa pagsunod niini sa sumpay nining atong pagtuon. Ug niya kita magadupot niining atong uluhan nga practicing our Christianity. Nagampo ta. Amahan na mga Diyos, nagapasalamat kami kanimo nining laing higayon sa among tuon sa imong pulong. Salamat o Diyos sa imong paglamdag kanamo pinagi sa balang Espiritu Santo. Dili tiyaw ang among kalipay o Diyos. Nining among pagpahimulo sa imong grasya. Imong kay gayunan nga gihatag kanamo nga makapadayon kami sa pagtuon sa imong kamatuoran. Mo lamang kini among kinabuhi o Dios samtang aniya pa kami nining kalibutan na. Salamat nining among Bible study through the YouTube ubos sa Balbido Evangelistic Ministry. Panalangin ang mga subscribers o kining nagasunod nining among Bible study through the YouTube. Salamat ning tanan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo among bugtong manluluwas. Amen.